Wow, dia ay sarang siksiha. Hi Grabe, ay guys! sana all. Puwag hasang guys! Grabe. Ang attire. Grabe. Magkauya, bless ko na ni. Bitaw, joke na. Joke! Sana all. Nami sa dagat na. Damis gindon man guys. Yes. With ay saan Mayora? Si Mayora to pa nanghihi. Taro nga gihi, Yor. Yor, parang mag-ihi! Yor, itong videohan ang ihi, Yor. Aron mo trending ta. So, it's my pleasure to with the dalawang dilag. Na kasama ko ngayon yung dalawang dilag. Yung mga dilag na dilag. Muli, lagi mo? Oh. So, andito yung dalawang dilag. Oh, nagapagawa sa kasagusag tinang gibate. Ano sa mong gibate, Yor? Ay, ikabot ko no ang himisong. Wapa jud. Papadog ka ning butog imong himisong. Wapa kay, di man gud ko mahubo man gud dita na. Uy, Santos! Muhuan. Mahubo ni tanan kay shirt man ni. Shirt. Mahubo ni tanan. Makita ko ng yutots. Ay, mirisi! Totsikol. Totsiko. Oh, totsiko. Di ka nangatog. Katog. Alam ang initagod, nakatog ko. Kamulo magugod itong edit-edit. Bitaw. Oh, nag-edit ko. Ako na nahilom naman. Tsura sa ko yor. Nakatog naman dahil ko. Ito lami mo ko dani. Lami ito dani ko ano na. Lami ito dani. Tambajan. Lami ito tambajan. Ay, bitay. Dahil kaubang dilag. Dili mo ko ano. Grabe Are, na. are. Pusing ay, pusing. Are pa nga. Ito kawaw, anad, bitaw kagway uwaw. Uy, ano yan, Serena? Okay. Ay, grabe. Dawat kamay, dawat kamay. Grabe si Mayorga. Maniniyot. Ay, ba ka dyan. Hindi mo guna ka na na Mong return sa una picture, no. mamicture ba? Ikaw take picture, maniniyot. Ito mas anhing. Alarang kapaha na ginawa na niyo. Uy! Karon mo dahil kakaibang gwapa ka? Uy, ginawa ko. Ay, ay, ay. Anja, ikaw Mayor, unsa may imong kuan? Ganap. Ganap sa buhay. Oh, parang wala lang. Kumusta Parang na? ano, parang abot pa rin. Kumusta naman imong love life, Yor? Na, ako na pinaunang kuya. Atong, Daan ko ba sa guys, lagi? atong ipangamusta ng love life ni Mayor. Ay, pumapag-ibig na yan si Mayor, guys. Ano, pumapag-ibig na ba? Pumapag-ibig sa taga Inabanga City. Oh! Inabangga, ya, Inabangga. Inabangga namin. Inabunggo. Na ako si baby guys. So nanakay, hapit na din ka maka first love Yor? So, guys, first. Ay. Ay, di naman ang first love. Kaguhan. Picture. Ay, grabe ka. Mura mas. Uy! Ay, grabe ka. Mura mag... Ay, grabe. Guys, nako i-reveal ninyo nga. Pag-ibig ni Koan. Magkita. Daga. Ya. Yeah, guys, yeah. Ay, ginawa ko din naman. Yeah, guys, yeah. Okay, wala ka matuuran niya. Nasakpan, nag-date. Nasakpan. Uy, batasan ka na. Sa evidence. Wala ka ka. Nakita evidence ya. Kayong kog imura. Banto ganay ha. Naaday mo yung mga kuan dani. Naaday mo yung mga gipang tipigan dani. Grabe ka. Magawag na yan. Ito daghan. Ano na sa slide kaya? Sa kita, mga wang ta. Guys, mga wang me. Ala, dangog man. Kaya naman. I don't know. Tingin na wag eh. Pinalimutan kahit nahihirapan.
Mura lagi nagtubig, ilang dagat. Oh, kailangan ako vlog dan. Kanang sa poton ko, mga nira ko. Oh, suka naman to yung mga kuandan ha. Hindi. Mangitara kong pagkaon. Diyan ako magtambay-tambay. Mga awang may dari guys. Tama mo pakit og awang sa dagat. Dagwas bato na nino. Napuhag to si mong ihi. Nangugar pa niyo. Yuk. Awang na po among pangitaon. Nahama naman mo. Nakabisita na dito mga parente dito ya. Daghang parente na ho dito. Mga kadugo. Oh, mga kaparentihan. Ala manago, manana lagi na dariya. Una. Ang kay mahadlok man sila naho. Kay dami higante. Pero kasi makikita ta direct tubo. Mulmul. Ta. Tanawa lagi ang baba. So, awang harato. Harato Ano? Hindi. So, palakwan na. So, tana na. Nawa na. Di ba? Di ba? Tapos Hindi ko na naman, dada hibihi. okay ra lagi. Tapos to ako. Ay daghan to Yung lagi sa isa. Pero ba? Tawawan. Pilingan bikanduan. Kapag pag-ulit tao. Mutok. Nanguyab to nimo? Oo, kuwan hubugis ito. Fake news. Fake news. Fake news. Maot man pod. Pero ko. Kayo day, nasubukan niyo bang umiyak? Umiyak sa kabakumpos ng song. Sinubukan. Ay, Ryan. Nasubukan niyo na bang ma-in love? Kasi ito in love na. Taray. Taray ah. Uy, ito naghampuong. Pasumangil na rin nga pero nangihi na day. Ay pidring manananggut sa lubing walay udlot. Nanananggot guys Nananggot si Manong. Si Manong Pidring. Kat ay pidring manananggot sa lubing walay udlot. Ang lubi ka. Pwede kimong pananaw ng bye shout out. May kinabuhi ilang bagos. So guys, si Mayor naningkamot na in town si Jackie. Buntas na. Nabuntas kay way paniod to. Muna kay luuran. Nagpasulabing buot. Magpasulabi mag Ginoo Mayor. Oo na sa bayan. Hala, panghunaw kay naningkamot sa 10 taon ka. Kamot ang mabuhi. Uy, paghinay. Sus Ginoo, paghinay lisod ra ba pagbuhat nimo? Wa na ra bay hulmahan. Danay. So karon yor, unsa na may mong gibate nga nakakaon naman ka? Puno. Wa pa na full? Puno. Wa pa na full pack. Puno ya. Buwan pa dun. Mga 1/4 pa to na. Paano? 1/4 Port pa. 1/4 pa na son. Pastilan Ginoo 1/4 pa man di Dapat ay. pa. Wa pa jud na full pack. Padun harot ko. Hagbay gipuli na si Iro. And pagkatapos dito, pupunta mo na akong Anda.
kasi may ihahatid pa ko doon. May kaganapan pa sa buhay. Oo, tapos nasa sa inyo na kung sasama na kayo or hahapiton ra ka na mo, kamo na mo naho dito. Sa Monday ko ba? So you have to decide it whether you have to go to Jubilaran or Jubilaran. you have to ride it back. So, nasa sayo ang desisyon. So guys, hanggang dito na lang tayo kasi pupunta pa akong Anda. May ihahatid pa ako for business. Oh, sana all. Bye-bye guys. Bye-bye Mayor. Thank you for watching. Bye-bye. Wow. Shout out tayo mga ka-Junjuns. So, unang comment nga tong basahan. Thank you so much Ma'am Edina Caniete. Oh yes. Hi Junjun TV. Mga hayop sila. Mga hayop. Mga hayop. So, daghang salamat Ma'am Edina Caniete. Another comment from Ma'am Edina Caniete. Happy Valentine's Day Junjun. Amping mong tanan diha. Oh yes. Happy Valentine's Day also to you Ma'am Edina Caniete. Salamat. Another shout out guys. Thank you so much Ma'am Felisa Taghap. Yay, Ma'am Felisa Taghap. Happy Hearts Day John. Oh yes, belated Happy Hearts Day also Ma'am Felisa Taghap. Another shout out guys. Thank you so much Flora Ritz. Yan, Ate Flora Ritz. Dagang salamat nga nasa UK. Okay. Thank you so much. Enjoy sa laag. Yes, always enjoy sa laag jud ate. And another comment guys. Comment from Money Boy Mix Vlog. So yes, Money Koriba, Money Boy Mix Vlog. Good morning Talawan. Lagi na laaga na ay kurmata. Magkabaw. Agkabaw wa na kuan gipasilong. Agkabaw kay nagkalingaw panabsab. Init jamo dadto mo nang silong agkabaw. Yes, by the way guys, Talawan among ganang bansag dining kuan Money Boy Mix Vlogs. Yan. And another comment guys. Ay, sa mga wa pa ka-subscribe ni Money Boy Mix Vlogs, please don't forget to like, share ug subscribe sa YouTube channel ni Money Boy Mix Vlog. Money Boy Mix Vlog. Makakita ka dito mga daghang mga anindot pod nga mga video like fishing lang, mga ganyan, so and so. Another comment from Johanny Coriba. Yeah, shout out Johanny Coriba. Good morning ya. Salamat sa pag-shout out. Okay, so always na pag-shout out basta na ay comment, no? Kay magbasa man ta sa comment. Ang atong comment based from ang atong i-shout out is based from the comment. Okay, from previous video. Another comment from Money Boy Mix Vlog. Lami na kay naay kasilungan og pa shout out. Thank you. Oh yes, thank you. Shout out Money Boy Mix Vlog. And don't forget to like, share, subscribe also the YouTube channel of Johanny Mix Vlog. Ay, Johanny Coriba. Nindot ra ba ni mo sayaw si Johanny Coriba, nindot pud ni og tingog. Atong tanawon ang itsahang mga video guys kay makakita jud mo kaan nindot sa mananoy nga tingog ni Johanny Coriba. I-subscribe ang itsahang YouTube channel. Another shout out guys, another comment from Sir Marcelo Castañares. Okay, you're always watching Sir Marcelo Castañares. Daghan ka dong salamat. Ipapali na Junjun TV para dili na morapis ipatuli na Junjun TV para dili na morapis o tan-awon. Salamat Jod pag shout out kanonay Junjun TV. Yes, because you are always watching our video and mag-comment sa tong video mo nang kanonay Jud ta mag shout out ninyo. Oh yeah, daghang salamat gikan ni sa Buoy, Tagbilaran City, si Sir Marcelo Castañares. Another comment gikan ni Johanny Coriba. Kanos akaha ko makalaag diha iya.
Sa sunod to, doora kaso Carmen naman na, pikas lungsod na. Sa mo na itong mga gipangbasa nga comment from sa katong last video nga itong i-upload. Murag, wala naman siguro ilang comment, bagong comment. So, again, sa gusto ma-shout out, kanang just put your comment, mag-comment ra sa sa comment section karong mabasa nato, ma-shout out nato. Kanunay ang inyong ngalan, arong kanunay sad matanaw sa itong mga followers, ma-subscribe mo or aron kanang madugang-dugangan atong saging subscribers. And daghang salamat din sa mga ka-Junjuns for always supporting our mga video sa kanunay sa pagtanaw sa itong mga video. Kanunay lang ta sa kanunay kung magpasalamat din sa inyong kanunay po nga pagsuporta ni Junjuns TV. Again, sawa pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, i-subscribe atong YouTube channel Junjuns TV. Kung gusto mo sa atong mga video, i-like, i-share, and of course, i-subscribe. Dadyo pod, pakyasa pagtanaw ang mga pahinomdom, ijawat pod sa mga mamisos puhon, ijawat sa umaabot ng mamisos. Okay, daghang salamat and may nalang ko. Bye-bye mga ka-Junjuns, bye-bye!